maayong gabi sa to tanang mga taga-Tagum. Nata diri karon kay natay bag-o nga update sa to ang COVID cases diri sa Tagum City. Karong hapon lang, actually bag-o-bag-o lang yun, natay mga bag-o nga cases nga nadiri karon sa Tagum City. Ang isa ka empleyado na to sa City Hall pero sa tribal pero based siya sa field, no? Pasalamat na sa Ginoo nga wala siya naga-report sa City Hall kay nasa pirmi sa field. During that time nga nag-contract siya sa virus, na-inform siya nga nasa'y kaila nga nag-positive na taga-Oriental, automatically nag-quarantine siya sa Ingkaugalingon. Muna nga medyo na-minimize na to ang ato ang exposure. Magpasalamat na ngayon na nahitabo. Ang ikaduha, na-inform ko karon sa muang SESO team o sa DRMC nga natay isa kabuk bago nga nag-positive nga naay history of travel sa Tagum City Public Market atong September 15 at approximately around 7 a.m. Kaninga pasyente na-admit sa isa ka private hospital and then gi-refer karon sa DRMC kay naay gibati. So again, usbon ako, naka-travel siya sa Tagum City Public Market. Wala siya travel outside of Tagum City. Among gina-imbestigahan karon, ginapalaluman na mo kung kaniba community transmission o dili. Sa pagkakaroon, i-recommend na ako na ato ang strengthen ang ato ang mga security measures sa palengke. Usbon ako, no? Kung kusog na gani atong security measure sa palengke, atong minimum health standard, kinahanglan mas palabuan pa nato tungod ani nga mga panghitabo. Sa pagkakaroon, ongoing ang amo ang pagkandak sa investigation o contact tracing ani nga particular person. Kaning COVID-19 nga problema, dili ni sa binuang. In fact, madungog na to usahay, napipila sa diha sa public market na dili mo to. Oh, basig nagtuo mo nga buhat-buhat lang ni, istorya lang ni. Laruhon ako sa inyo ha. Seryoso ni nga problema. Kinangan tagtabang diha sa inyo ha sa public market. Close kay mo diha. Delikado na siya, potential flashpoint mo. Kung na yung mga suko sa inyo ha, mga suko mo. Pero, buhato na mo ang tanan to protect the public. Makikistorya mi karon sa operations and probably makikistorya po mi sa city mayor na to kung unsa pa nga mga measures o decontamination procedures ang pwede na to buhaton sa Tagum City Public Market. Again, dili na pwede gobyerno lang tanan. Di man ka na to gusto madistrap ang atong panginabuhi, di man ka gusto na to madistrap ang ato ang way of life, mutabang ta sa gobyerno, istriktuhon na to ato ang protocol. Kung mahimo, dili mo makigbail kung ang pasyente ninyo walay PPEs, walay protection sa kaugalingon. Sa mga mamalitay sa palengke, kung mahimo, kung makita gani ninyo ang tindera o tindero na wala nagsuot og mask, wala nagsuot og shield, ayaw mo palit dito, matakdan palang hinuon mo. Kay kinahanglan, mutaba mo sa mua, sa pag-protect sa iyong kaugalingon, kamo na mismo ang maglikay, di man pwede nga kita lang tanan, gobyerno lang ang tanan. So kamo, kung di mo gusto matakdan, paningkamot mo uglikay. Paningkamot na nga, makasuot ang mask, makasuot ang PPE. Proteksyon na itong kaugalingon. As to the issue, usbon ako sa katong nagkalat ng mga fake messages, na naay mga pipila ka-establishments diri sa Tagum City, nga dili na daw safe adtuan, usbon ako na clear na karon sa COVID task force na adtuan dito og na monitor. Kaniyang mga establishments gi-check ang ilang protocols, gitan-aw nato ang contact tracing and some establishments nakita namo na adtuan tuod sa isa ka nag-positive pod. Pero walay na quarantine sa ilaha tungod sa pag-check namo sa CCTV in place ang tanan nila nga protocols. Naka-face shield, naka-mask, naka-distancing, minimum ang contact sa ato ang nag-positive nga pasyente. So, walay ma-quarantine. Kadaghanan sa mga ma-quarantine, kanang wala nag-follow sa protocol. Kaya nga naman, ma-expose man mo. Makitaan man dito sa CCTV. Karon sa palengke, wala man tayo klaro nga makita agad sa CCTV. Di man ito na ma-check. Simbako gani, o mag-breach ta sa protocol diha, shotgun din ang mahitabo ana.
kita tanan, i-quarantine gina mo, i-presume gina na mo, kaya di ba na mo ma-single out. So again, nanatay 101 cases diri sa Tagum City sa pagkakaroon. 19 ang active, ni aksyon na nagnaog from 16 previous days, isa ka na pud karon tungod kay nirebalik na butaog testing. Wala pa ta naluwas, dili pa ta safe, nanatay, naitala nga local transmission, padulong ta karon magpasko. I-protect na to ang Pasko sa mga tao sa Tagum City. Pugna na mo hangtod sa Makaya ang local transmission sa Tagum City. But again, kinahanglan ni og cooperation sa mga tao. Kinahanglan na mo nga, mutuo pod mo, mutuman mo, magbantay pod mo sa inyuhang kaugalingon. So, daghang salamat o may gabi sa tong tanan.